Gibansay sa Talisay City Disaster Risk Reduction and Management Office ang mga sakop sa Talisay City Police alang sa pagluwas sa kinabuhi kun basic life support. Ano ang report ni Fem Marie Dumabo? Niadtong Martes, gisugdan ang seminar o training sa mga pulis ug non-uniformed personnel sa Talisay City Police alang sa basic life support. Kagahapon, Webes lang, nahuman ang unang batch. Diin gitudluan sila sa cardiopulmonary resuscitation o CPR, choking relief ug scene and patient assessment. Lakip sa kabahin sa training ang severe bleeding management ug recovery position nga himuon alang sa usa ka pasyente o biktima. Matod ni Police Lieutenant Colonel Myla Maramag, hepe sa Talisay City Police, nga mas maayong masayod usab ang kapulisan unsaon pagtabang sa mga tao aron masalbar ang ilang kinabuhi. Ang kapulisan mo isagad una nga makatubag og alarma nga di kaligayan adunay gyud maglisod na sa ilang kinabuhi. Labi na ning naa sa field or the one who kanang amo ang i-identify nga mga frontliner nato, so that they will be equipped and very capable to deal with situations wherein kanang first aid prior to the after calling for help by the emergency training unit or the hospital, makahatag na dayon daw kanang first aid. Matod ni Maramag ni paubo sa pagbansay-bansay ang tanang personal sa Talisay City Police aron makatabang sa pagtudlo sa ilang komunidad, ilabi na karon sa kanunay nga nahitabong mga linog. Ang programa sa CDRRMO naglangkob sa paglibot nila sa dagren laing lugar sa Talisay City aron ipaambit ang basic life support. Lakip na nila nga gisuri ang matagtunghaan aron pagtudlo sa mga tinun-an ug mga magtutudlo. Oban ni Cleofer Lumaya ug Rod Prado, Fem Marie Dumabok. Balitang Bisdak.